Mauni ang explanations. Adjective ang function sa phrase nga of your surroundings dinhi. Ni-modify or ni-describe ni sa noun nga beauty. Nihatag nig specific description unsa nga beauty sa surroundings. Kay noun man ang iyang gi-modify or gi-describe specifically, usa ni siya ka adjective nga phrase. Noun ang phrase nga his throbbing headache dinhi. Makita nato nga nagsunod ni sa preposition nga because of. Ang mga prepositions sundan ni silag nouns or pronouns nga gitawag natog object of the preposition. So kining phrase dinhi object nis preposition. Og kining noun ang pwede lang mahimong object sa preposition, dili ang adjective or adverb. Adverb ang phrase nga towards the center dinhi. Ni-modify ni sa verb nga ran, pinaagi sa pagpakita kung asa padulong ni dagan. Ang mga words nga mo-modify or mo-describe sa verb, adverb ang gifunction ana. Kay ni-describe man is gipadulngan sa action nga pagdagan, adverb of place ni siya. Adjective ang of the quadrangle dinhi. Ni-modify nis noun nga center. Center sa unsa? Center sa quadrangle. Gi-specify ani nga phrase unsa nga center ang gipasabot. Kay noun maning center, adjective ang maka-function as modifier niya. Maong B ang answer. Ang the meaning of his message usa ka noun phrase dinhi. Object ni sa verb nga understood. Understood what? The meaning of his message. Ang pwedeng gamiton as object sa mga options dinhi kinirang noun.